Dami prelro sumbang ha. Oy, oo. May uyab na? Alam ka na na. Natural lang ina. Ang manok gani nga dumalaga. Gaabot ang panahon. Nagakuan. Kumbaga papaji, nagapamalo. Kag dugay-dugay, nagalumlong. Kita pa. Si Madam Ivy de la Peña Bernabe. Madam April Rose, regards lang hambal ni Papa J. Regards ta kagyapon kay Papa J, magkita ay kita. Oo. Alam ka na na. Oy, si Madam. Nag-react. Oy, good morning. Isa lang gali kita kakwandira. Si John Laico Magbanwa Aliado, Brigada, hingi lang po ako. Ukol sa aking anak. Umuwi po. Sa bahay ng kanyang nobya. Uy, minor pa po siya tapos pinatrabaho po siya ng magulang ng babae. Ang babae po ay hindi nakakalakad tapos nag-away na po kami ng magulang ng babae pero pinapaaral ko pa po yung anak ko kahit nando nakatira. Uy. Ay, kang bata ka. Minor, Papa J. Dangin ang bisyo bata ka. Ano pinaka-the-best na Papa J? Siguro istoryahan both side, no? Tama. Katuin na lang, Nay. Kung balaan mo man ng lugar sa imuhang, ang di ng imong anak subong, katuin na lang to istorya nanay sa nanay. Correct. Ma-feel malas nanay. Ikaw nga nanay ka nagapangita sa imong anak. Lalaki ang iyang anak. Oo. Siyempre, ikaw nga ginikanan. Kapin-pagid, minor di edad ang imo nga bata. Kabalo kagid kung ano ang ikaayos ng imo nga bata. Exactly. Amuning pinaka-the best nga advice namo ni Papa J, katuan mo ang pamilya sang babae. Kag kung hindi gyapon ka mo magilisugot, mas maayo ipaagi nyo sa barangay. Pwede. Ipaagi sa legal. Especially kay tawagan ni minor pa. Correct. Bata pa kayo. Bata pa. Di nag-eskwela pa kuno, Papa J. Mga bata subong mo. Sa kay John Laico Magbanwa Aliado ha. Amo nang ma-advise na mo ni Papa J si imo. Oy, si Edsel Verano, basta taga-Coronadal nga handler sang manok, gabalbal, lagpok, gali, Papa J kag kuinunoy. Ay. Oo, samtang nagapamati ang manok ko sa inyo daw mabalbal na gid sa rueda. Ipakondisyon na manok mo base pag-abot sa kwan. Mahina sa tusik pero maayo sa pamalo, balahaw. Tama. Si Johnny Fantilanan mayong aga, Papa J, nagapamati gid Esperanza Tamyaw ko Fantilanan family sa barangay Sison, barangay Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Si Ryan Calixtro Gabukan. Pa-shoutout sa tanan ng mga taga-barangay Carpenter Hill dira. Salamat kaninyo. Oy, salamat. Si Madam Jeanette Arnado. Madam. Good morning kay mo si Priscilla Balao. Shout out mga idol. Shout out baby. Sige, salamat. Si Ati Che Astila. Good morning, pakigreet kami sa Santo Niño Daton Bake Shop sa ila. Si Nining, Cecil, si Hanan, Pongpong, Alvin, Toto, Banban, kag sinunoy sa amon, amo nga si Jojo kag Madam Lorlet. Salamat ha, halin sa kay Madam Che Aspila. Salamat mga kabrigada.